sa tinawaray lang sa akong tibok kinabuhi. Nagian ako nga dili ko makakaon sa isa ka adlaw. Nagian ako na. Nagian ako nga tubig lang akong imnon para makasurvive. Ingon na kalisod among kinabuhi. Karon sobra-sobra ang gihatag sa ko ang grasya sa Ginoo akong gipang-share na sa tao. Kay kanang mga butanga dili na ko na madala sa kamatayon. Mao na nga unsa man akong gidawat karon. Temporary raman eh. Dili po ko mag-worry sa akong mga anak o kung sa'yo akong ibilin sa ila kay ang ako bitong magulang, wala man sila gibilin sa gi-prepare sa ko ah o kung sa, para sa akong future. Kay wala po sila ipagkaon sa una. Kami tanan, wala may pagkaon. Wala man gi-prepare akong magulang ah, para ni sa future sa akong mga anak. Pero ang Ginoo magbuhat o paagi para matabangan ta sa kinabuhi. Ang buhay natin dito, isipin na lang natin after 50 years from now, napabata diri. Ang kwarta, dili kina ni mo madala. Ang kanang kayamanan mo, dili kina madala. Ang kanapon imong title sa imong pagkatao diri, champion ka, senador ka, mayor ka, vice mayor ka, o barangay captain ka, barangay president ka, dili kina mo madala ni mo dito po sa langit. So, kitang tanan, patay-patay sa mata sa Ginoo, dili na ito na madala dito. Ang madala nato dito, kanang kaayo nato, o pag hindi gugmaay sa matag ko sa ugma, buhit pa ko. Oh, pasalamat kayo ko sa Ginoo. Luhod na po ko, anak, mag-ampo ko sa Ginoo. Pagkasunod, ugma, buhit kaya po ko. Ah, pasalamat na po ko, anak, sa Ginoo. But I always live my life like every day is the last. So, kinsay sinong kinakahulugan ako, Ginoo lang kinakatakutan ko. Matabangan na ako ang pamilya, matabangan na ako gihatag sa Ginoo. Supra-supra pa, ang ako na pong pangandoy karon. Kung pila ka pamilya, ka tao, ang akong matabangan.